Kaya nagkaduol ng Disyembre, din sagad mo siaw ang nagkadayang krimen. Ilabi na ang kawat. Ang kapulisan sa Dakbayan sa Karkar ug lungsod sa Minglanilla mas dibansay pa silang masakop. Pinagi kini sa gihimo nga robbery simulation exercise diya sa usa ka gas station sa nining simanaha. Gikan sa pagdawat sa alarma ug sa ilang pagresponde din usa kunuhay sa mga suspitsado ang napatay ug duha ang nakaikyas. Gihimo dayon ang hot pursuit operation ug ang pagpakig-alayon sa silingang police stations hangtod na sa pagkasikop sa giingong mga tulisan. Kanina usab sa buntag sunod nga nipahigayon sa robbery Cimex ang Minglanilla Police. Ato silang pagresponde usa sa mga tulisan ang kunuhay na patay. Samdan ang gwardiya, ipakita nila kung giunsa ang dinali ang tabang. Pagkasikop sa ubang mga tulisan ug pagka-recover sa mga kinawat nga halin sa gas station. Pinaagi usab kini aron makita ang katakos sa makurihian ang mga kakulangan sa mga otoridad sa ilang pagresponde uban ang nagkadaiya pang ahensya sa gobyerno apan pasalig sa kapulisan nga ila pang panghingusgan nga di gyud mahitabo ang maong krimen.